Sa ngalan sa mahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Amahan ka langit nun, anihan ausap kami imong mga anak, aron sa pagpakailap sa imong balaan nga pulong. Amahan ipadalaan imong balaan Espiritu, aron pagiya o pagbanwag ka namo. Aron na mga pulong nga among madungog karon pag-aisgutan, mutop kini sa among huna-huna o kasing-kasing. O labaw sa tanan, amo kining maaplikar sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nining kalibutana. Amahan wala kami mahimo kung wala gadi ka busa. Amo kini gangyo kanimo pinagi sa imong bugtong anak among Ginoo Kristo uban sa panabang ni Santa Maria ug sa tanan mga anghel ug mga santo sa langit. Amen. Amen. Sa ngalan sa mahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Pansamantala lang ato sa putlon ang nindot kayo nato nga mga musika sa Radyo Bandera. Kay doon na tayo programa sa Simbahan Katoliko, Banwag. Usa kini ka programa sa Simbahan Katoliko ubos sa Kristuhanong pag-umol o Christian Formation. Una kita mapadayon ato usang pagtahod sa atong mahal nga obispo Most Reverend Raul Dael ug sa atong kura paroko Monsignor Sid Erisari ug sa iyang mga kauban mga kaparian labi na sa atong adviser ug kauban nato si Reverend Father Dingdong Petrus ug ato pod pasalamat sa tanan ng mga kabatanunan, mga madre, Knights of Columbus, mga kaabag nga nagampo kanato aron mapadayon ang atong pagsangyaw sa pulong sa Dios. O ato pong pasalamatan ang mga sponsor nining atong programa kay di ni mamugna ni atong programa di pud ni makapadayon kundi gumikan sa mga tawo ang manggihatagon aron nga makapadayon kita sa pagpakailap sa pulong sa Dios. Ang mga tao manggihatagon atong pasalamatan sila si Attorney Vito Gutustos, Attorney Jose Sapra III, Brad Jenny Delejero and family, Sister Eileen Tunera, Brad Ray Parpan, Brad Gabriel Marsamulo, Brad George Salubre, Sister Bernadette Roluna, Sir Cheto Ambray, Brad Bobong Galliardo, Brad Loloy Alimangbang, Honorable Silvio Quilombo, Brad Tata Makiling, Brad Dodoy Lusada, Sir Dominic Morelia, Sir Lito Madahi, Sister Glia Alpas Igar, Brad Ray Pigaro, Sister Lolita Gran, Brad Columbus Manto Falcon, Sir Sir Ricardo Ragas, Brad Ilis Itoy, Uncle Delejero, Danilo Delejero, Brad Boy Kiko, o Brad Rooney Banyo, o Brad J. Mendoza, salamat kayo sa inyong pag-suporta. Doon na po tayo sponsor sa gawa sa nasod nga di magpaminsyon sa ilang pangalan. Salamat sa inyong makanunayon nga pag-suporta alang nining atong programa sa Simbahang Katoliko. Ang Ginoo magapanalangin o maghatag ang taong dugang pangamagrasya o mayang panglawas diha kaninyo. Bueno mga ekso, natong kauban karon si Brad George Grant kay nakauli na bitawon siya nagampo taning muuli yun yag sayo kay wa tay makauban diri sa Radyo Bandera. Ihatag ko kamo kay basig do na siya daghang kayong pasalubong kay gikan ni sa Manila, gikan ni Hong Kong, gitus gawas Manila na pud unsa na ning tawhanag sigla ka. Pero naghatag gyud sig panahon nato, ihatag ko kamo kang Brad George alang sa iyang panghumusta o pang hinaut. Maayong hapon mga soking tigpabinaw sa Radyo Bandera o sa tanan ng mga monitor sa itong Facebook Live, Barbong. Ay mabot kita sa tibuok kalibutan kung doon na mag-monitor sila sa itong bandira, Radyo Bandera Tandag. 100.7 sa FM nga radio sa Radyo Bandera Tandag. O welcome kamong tanan nga itong programang Banwag o padayon sa itong pag ang numero ni, George Palio, ay ang atong ano, hotline Barbong. Hotline sa itong Banwag, 09480-490-218. Wala itong hotline sa Smart Rebong, 09480-490-218. So, ano yung Rebong? Bueno, dagang kayong salamat, Brother George. Mga eksungkoda ni Kristo, sa makausapa mayong hapon kaninyong tanan. Welcome sa itong programa. Wala kung doon na kamoy mga pangutana o mga kalibog, sugyot, sige padala diri ayaw mo panuko sa pagpangutana o di ba ka pagtampo sa atong programa. Kaya ato ni programa, dili ni amo ang programa ni Brad George, amo ni Father Dingdong, kung dili ato ning programa mga Katoliko. Lakip na mga dili Katoliko kung dunay uban nga open-minded o both silang makakat-on ng masayod o mangutana sa atong pagtulunan, nan welcome ka mong tanan. Ato ning programa o niya malipayon may nga makihinabi ninyo o makipag-dialogue ninyo.
pinagis ka hanginan. Bueno, mga eksong ko rin ni Kristo padayon ta, o karong taon-taon atong paminaon ang ebanghilyo nga atong hanay karon nga adlaw kay karon Brad George atong gisaulog ang Kristong Hari. Kristong Hari o Christ the King. Christ the King. Oh. Atong mang gisaulog solemnidad sa Kristong Hari. So atong paminaon ang ebanghilyo karong Domingo ha og ang pamalandong reflection sa pare kay atong madunggan ang pamalandong ni Father Glenn Milo. Milo. Korporo ko sa gamot, korporo ko sa gamot. Butan o makugihon pod kayo nga korporo ko sa gamot Reverend Father Glenn Milo. So bueno, palihog Sir Benji Ansano, palihog sa pag play sa ebanghelyo o humili ni Father Glenn Milo. Atong paminawon mga eksoon. Ang Ginoo manata ninyo. Nagtindog dito ang mga tao na nagtanaw. Samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadakuan sa maudiyo na nag-ingon. Giluwas niya ang uban. Paluwas na siya sa iyang kaugalingon kung siya mao ang Mesiyas na pinili sa Diyos. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila o gitunulan siya pino o mingon. Kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwas sa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining musulod. Kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya usa sa mga kriminal nga nagbitay dito mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw maumana ang Mesiyas? Luwas sa ang imong kaugalingon o kami. Apang gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Diyos? Kita ania dinhi gisilutan sa maunang silot, apan ang silot natong duha angay kanato, kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuha, apan siya walay sana. Umingon siya kang Jesus. Jesus, hinun dumiin taon ako kung maghari ka na. Mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlawang at tuka sa paraiso uban ka na ko. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gayon ang tao at Kristo. Palihog mga ito. Atong tanahurong Episcopal Vicar, Monsignor Art Langit, mga eksod na ni Kristo, mga ingonato o dili ingonato, maayong butag kaninyong tanan, maayong butag usap. Pasensya po na wala ko nakaabot sa eksaktong oras, alas 9 ng misa, tungod kay gikan pagkitaon ko sa Guamot. Pago, Surigao, Bisol. Bisan o nagdalik ko na agyoy mo mahangyo, mauna nga na nadilatar kong gamay. Apa na akong una-una na anadini, grabe yun na ko kalipay na ako'y gipili ni Monsignor Art na umisa, bisan nga pagkino niya nga imulang tanan, wagyo ko'y talibad. O ako tanan kay mao kani hilugdan ang duha na ko kakapilya nga duha tay misa karon akong gimisahan kagabi anticipated mass alas 6 o alas 7 tungod lang gyud kaninyo mianhi ko tungod kaninyo
Kaya gusto po nato may padayag po ang akong kalipay. Kalipay nga dili kapandi sa bisarong salbutan di sa kalibutan. Kaya ako yun, dunga. Sagay may kustuhan ang katilingban dili sa atong parukya nga giumon. Gikan pa kang Monsenyor at nanit. Sayang kasi ako'y kapunyag na ko 1972. Karong mo mas tikuwang pagkunyag pa na sa akong paligid niya, sa akong pagkapali, murag, di ginagap-kalimtan, may ano sa fokus pagkapali tayo, murag, na-focus ang akong ministriya diha sa pagbuldos. Buldoser ang akong giyok-kalitan. Pero karoon, murag-wala na ako'y buldoser, wala balik ko sa original na maon. Ang pagkinundong o pagpaambi sa akong kasinatian sa mga tao na nangita sa Diyos. Niling gayuna sa kapistahan sa akong hari, sa realidad, sa pagkahari ng Kristo, ako yung una pagdundong. Ang unang mga misyonero na ako giservisyuhan. Gikan kang Father James McGuire na Scarborough Missionero, kung kandungdong niya na, 1984. Ako ang magsakay-sakay, mag-ride sa iyang motor na katong isulong bitaw dito sa Cortez. Kami ang nakuha sa patayang lawas sa rebuilding na namatay diya sa Plagpool. Siya nagpainuna. No? Panahon sa kagto, nga dihay giordinahan nga diakono si Father Tommy Asiro. Ikaduha mao si Father Walter Maxi. Nga sa akong pag-research, kini siya taga New York, o kini basta-basta ang iyang kinabuhi. No? Well off nga tao sa Amerika, may anhi, nagmisyon dinhi, niyabot sa kapandan. Huwag ako po nakuyukuyok sa iya, paspas kaya tumulakaw, no? Ako magdagal, kaya ka ba naman ko? O ikatulog nga halos ako giyong makauban si Father Herman Sisi. O dili yun ako malintan ang akong kasinatian dinhi sa dito pa man lagi sa tuburan ang tsatsangan ibilin. Nagtaktas ni Pengong Dinhi, araw na yun magmisa. Walay taong kasada. Magtabat-tabat si Father Lord. Dakot pag yun kayo siya na tao. Unya karot kay lapok-lapok pangali, ulan-ulan man lagi. Nangaligin ng buha, mura o bula, painong dinhi sa ubos. Buhi pa mang yun sa inyong piano. Niya adili magka-testify na nagmisa si Father Herman Sisi na nagka-blitzing, no? Nagka-lapok-lapok ang iyang sinina. Huwag ko maka... Natulala ko, nag-tanaw ni Father Herman. Akamingon siya, ayaw kag-uol, Glenn. Anad na ko niini kay siya di ay usa ka American football player sa Amerika, o mahilig na siya magtabli-tabli, magtuyo-tuyo, magdigit-digit, kay maunay iyang sports sa Amerika. Mga misunero, may anhi, unsay rason, walay laki. Ang pagmantala, paghatag, o mensahe nga si Hesukristo maugayod ang atong hari. Siya mao ang atong dalampanan dinhi sa kalibutan. So, ngayon sa ito sa misa, ako yung duman katong mga millennial fathers na mao nag-umol ka na po aron kita may duol sa atong Ginoong Hesukristo. Mga eksol, ngayon doon, umot ko na ibalog ako, dito sa England, sa Inglaterra, dunay usa
katao si Edward VIII nga gikoronahan isip hari sa England ni atong 1936, mga 83 na katuig ang milabay. Unya, kinisya nagpangidaro na o 41 katuig nga wala giyod na minyo. Karon na-inlove siya sa usa ka babae nga divorced woman, kibiyaan nga asawa. Unya, sa ilang dingarian, bawal ang magminyo o usa ka babae nga divorced biniyaan. Unsi ka bulan human siya gikoronahan isip hari sa England, King Edward VIII. Nikanaog siya sa iyang trono. Nag-resign siya isip hari. Aron lang yun iyang minyuan si Wally Simpson. Ambil ang kailan po niya anak. Basta mo na ang babae nga giminyuan sa usaka hari nga gitaligtan ang iyang trono. Ang mga tao naglipog. O sa mga tao ang iling tawana? Iyang dipaino? Ang iyang pagkahari ni inilang babae? Bigibiya ang pagyod? No? Huwag na paglilain na pinagagwapa? Kini pagyod? Apanong sa tubag ni Edward VIII, di sa duna pa kang buha kaging harian ang dam kong tabigdan tungod lang ni ining babae nga akong ginigugma. Kita usap kanindot nga love story? No? No? Love story, di ba na? No? Di pa na pong mamatigdan ang usap katinuod nga pagigugma kung siya musakripisyo bisan sa ikaw galingon para sa iyang hinikugma. Mga isuod, mabalik po niya ang istorya sa atong Ginoong Jesucristo. Gibiyaan niya ay ang trono sa langit. Nagpakatayo siya, isip mo sa kabata diyan sa pasungan. Hangtod sa kamatayon sa krus, iyang ipadayag ang iyang datong pagigugma kanato nga walay kondisyon o walay paglubay. Dili ba ka na usa kadako nga katiyalahan may tabo sa usa ka tawo nga iyang gihatag ang tanan, apil ang iyang kaugalingon, aron lang ang tanan may balik kaniya. Mga igsoon, niini atong kasaulugan sa pagkahari sa atong Ginoong Jesucristo. Hinumduman nato na ang iyang pagkahari dili pinasikat sa gahon, bahandi, dungog, arrogante o dominante nga pag-alagan, kundi dili usa ka mapausanon sama sa kausaka sulugoon nga anda musakripisyo alang sa tanan. Dili ba kita mabati ug usa ka manipayo nga kasing-kasing nga dunay nagmalasakit nag antos sa labihan alang sa atong kaluwasan? Sa Ebanghelyo karon, duha katao kriminal, ang usa nagbugal-bugal o gi-challenge ang atong Ginoo kung tinuod nga ikaw ang Mesiyas, luwasa ang iyong kaugalingon o kami. Apan ipagdong siya sa iyong kauban nga kriminal o kinigitawag ning nagpaglo nga maayong tulisan, maayong kawatan. Na ba may maayong kawatan?
Ang awat na gani, nanulis na gani. Inatulong na yung tapat, maayo ka. Tanawa ang isulti sa ikaduwang kriminal. Wala ka ba mahadlok sa Diyos? Kita gisinutan sa susama nga silo. Apan kini nga silo angay kadato tungod sa aton nabuhat. Apan kini siya walay sanga. Tunay, mihangyo siya kang Jesus. Jesus. Pinundumi itawan ako kung maghari ka na. Ugusay tubag sa itong Ginoo. Gipasaligan siya. Sultihan ko ikaw, adto ka, uban ka na ko karoon sa paraiso. Nagpasali ang itong Ginoo na dunay siya'y paglaong. Ang usa ka kriminal, wala mo tubag ang atong Ginoo sa iyang challenge tungod kay ula sa tanan, wala man siya muhangyo. Iya may nung ihagit. Karapit ang may pagtuo, kusog kayo na manghagit. Pero katong may pagsalig, hindi na na kinanglan mo challenge. Mga liyo po Hinoon, mag-ampo Hinoon. Mauna, ito tubag ni Jesus ang hangyo sa usa ka kawatan, usa ka kriminal. Usa may lesson ni ini alaga nato. Una, pinagluma nato ang Diyos. Kanunay mo pasaylo. Kanunay mo pasaylo o mudawat kanato. Kanato nga dunay kasing-kasing nga may nusulun o abli mudawat sa iyang mga kasaypanan o adunay kapag-uhan sa iyang kinabuhi. Ikaduha, sir, nga ato makita kung kita kanunay musampit sa Ginoo o ato siyang dawaton diya sa tukasing-kasing na mahimong yung tinuong na hari atong mabatunan, atong masinati ang tinuod nga kagawasan kahayag sa kinabuhi. Nini kasaulugan sa atong kapistahan sa Kristong Hari. Ato siguro ipaabot sa Ginoo ang atong hangyo nga kita mabag-o sa atong panglantaw, panghunak-huna, pagbati nga sibo sa atong Ginoong Hesukristo nga may kaluoy o pakigugma ni atong mga bakuyang na itong kaigsuunan. Si Pope Pius XI, no? Ang Santo Papa na itong panahon na 1925, siya ang nagdeklara ni ining kapistahan sa Kristong Hari sa iyang encyclical nga Quas Primas. Ug siya nagkanayon, kung ang matag tao dinhi sa kalibutan, ma-private man o ma-public nga kinabuhi, kung miina o midawat nga si Kristo Hari sa iyang kinabuhi, aduna gayoy dakong panalangin nga moabot sa iyang kinabuhi, nga maghatag kaniya sa tinuod nga kagawasan, tinuod nga kalinaw, kahapsay, harmonia dinhi sa kalibutan. Kay si Jesucristo mauman ang prinsipe sa kalinaw. O si Pope Pius VI, iya po ning giilubi ng kapistahan sa Kristong Hari na usa ka solemnidad nga kitang tanan
muangkon nga si Kristo hari. Dilo ta kita may sama ni Kibuloy nga mangangkon nga siya tag-iya sa kalibutan. No? Ang problema kay way titulo kay gipinda kuno sa kapa. Muna nag-away sila sa binaryo o si Kibuloy. Kinsa'y managiya sa kalibutan. Wala si bisang kinsa na muangkon ni ining tanan kundi ang atong ginong Isokristo kay matumpere San Pablo ang Diyos. Gipungat sa Diyos ang tanan, pinaagi kaniya. Diha na siya sa wala patungata ang tanan malabutan o diha kaniya ang tanan na imutan sa ilang gustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gipernaw sa mga patay aron siya ang mag-una sa tanan. Gibuhat sa Dios ang tanan. Pinaagi kaniya, diha kaniya ug alang usab kaniya. Di pa nindot kini nga usa ka hulagway sa simbahan sa Dios dinhi sa kalibutan nga si Kristo gayud mao ang atong hari ug wala nay lain pa. Kung ang iyang pagkahari binasi diha sa maalagaron o mapaubsanon na kasing-kasing na anda mo alagad sa tanan. Nag-usap nga ako ipabot sa inyo ha. Ako po rin yung sharing kay Newman Simosio at nga ako po rin yung guest speaker. So ako na lang yung usahod karon kay kuman ini mulaga na pagulayon na ito sa butuan kunya ugma larga mulupa na pagkuhan dito sa Singapore. Wow. Balik na pagkuhan Singapore. Si Monsenyo at ako nang gitala sa Singapore ng aking simana. Ang mong isuroy, pero problema kay bitin kaayo kay Atumi sa Singapore, nangatulog ra. Kunya, nangita dahil yung ugbin, padugin, asa ba tama kayo yung ugbin? Ingusag ko na, kung mauna na niya itong ganyan sa Singapore, mangyayon mo bukod, ito yung kapas Dapaw. Tagbawa na itong bihan ko sa Dapaw. Masama lagi kay Senior man. Pero ako nagturo na nalingaw po siya. Nakasuro rin ito sa Novena, Sibahan, ang Dapa, suro dito. Pero kung balik ko rito, kaya naapa ko yung mission na pinasun. Sunod kong mahangtod sa 29, dili kay maglaag-laag lang ko dito. Doon ako yung misyon. Kung kayo yung misyon, tapot ka mo. Katagamtan mo lagi dyan po mo na initanan. Kaya lagi, ang akong gihimo dili. No? Basi mo yung patingala mo, ako na ilagbit ka lang sa Burgos, na nagpangutan na, kinsa na, ginaharian man sumunan ni Father Glenn. No? Dili na kan Father Glenn. Ako nagunang gi-publicly announce nga ako nang gi-develop para dunay legacy ang mga Merinol Fathers kang Father Donald Sisi o Father Walter Maxi nga unta ako nga ilang bunga dunay gi makita na kini through the intercession of Patrick Pino tuhon mahimog yun yung dapit abutanan sa mga tao na nagkinatabang ikan sa langit. So, ako binangitlaro na ginubilat na dili para sa akong pamilya kung dili para sa simbahan sa Diyos, dili sa diocese sa tanda. Kaya abot ko si Padre Pio, dihagod sa Burgos. No? Kunya, dito sa Singapore, ako po nag-blessing sa chapel sa Padre Pio dito sa Singapore. O gusto po nila na ina kong makauban kay lagi doon ay mga devotees dito nga nagkabingkil tungod lang sa garbo. Huwag ila kong gihangyo nga ako kunoy ilang pacifier. Mag-uli sila sa ngalan ni Padre Pio kayo sa nakatuig wala na sila tingganay. No, muna nga at tungan po na ako kisa pwede kanahan libre ko.
Kamuna ako nakaw. Balik tayo sa ako istorya. Sa ito to. Ang atong pagkasumusunod ni Kristo, kini ang paimano ni Archbishop Romulo Valles. Sabihan akong gitambungan ang National Conference on BEC, Basic Ecclesial Community, dito sa Davao, niya from 13 to 18. Nationwide, no? Nationwide to nga conference siya. Kung ngayon si Archbishop Romulo Valles, ang subespo sa Davao, o si Pacific President, nga atong pagkamembro sa gagmay Kristohanong Katilingban, nagabase diha sa atong pagkabilunyagan sa ngalan ni Kristo. O dili yun na mawagtang sa bisan-unsa ng mga parisiya o mga pagdisiplina, mga personal regulations diha sa atong simbahan na gibugna. Kay matag-usa kay siya pinunyagan sa ngalan sa Tuhis Kristo, dunay akses sa mga sakramento sa atong simbahan. Aktibo ka man o hindi aktibo. Naghahatag ka ng love offering o wala maghatag ng love offering. Hinimbahon ka man o hindi hinimbahon. Tungod ka ikaw itatakay sa bunyag sa atong Jesus Kristo. Indelible man, hindi good na mawagtan. Napagin siya mo sa inyo, Art. Siya may nagbunyag na ko. Hindi ko mapari kung ako niya bunyagin. Pagdiri po ko makadawa sa mga sakramento sa pusipahan kung wala yun ko mapunyahan. Sa ato pa ang access na ito, mao ang sakramento sa bunyan. Gratuitous gift na dili yun na masakripisyo tumod lang sa atong personal na interest o sa atong kagustuhan lamang. Gipanunduhan kini ni Archbishop Romulo Valles na sa ating pagdigna, sa ating gagmay gusto ano ng katalimban, dili unta pinuksanay, kundi di pinipikay. Pagpahinundun, nga matag-usa isip binunyagan, doon na yung tahas, doon na yung misyon din sa kalibutan. Ako, isip pare, ba't iuntun ako ang kaluya kung doon ay mga kagsuunan na nahilayo sa Ginoo tungod usab sa atong pagka-arrogante o dominante na pag-alaga. Kung sa may kaugmaon sa itong simbahan, kung ingon lang niini ang atong pag-tell-out sa atong simbahan, na karuntagyod, na pagabit ang ating mahal na Santo Papa Pope Francis nga niining tuiga 2020 kinahanglan atong bensayon ang usa ka ecumenical nga pamaagi, ecumenism, interreligious dialogue. Kung apil na gani niini ang mga indigenous kung alaman na itong magkakisuunan kung saan kay isapulo na, ipagkilibra. Gitaan ko na sa itong mga sa ito, Papa, na ang pagkakatuliko, dili eksklusibo, kung dili kinang-abli kita sa itong kaugalingon, nga ito sa itong mga kagsugunan, mga Protestante man o mga Pentecostal, unsa pa na sila, tungod kay sila mga anak sa Diyos, may pagtuo. Diferensya man ang atong pagtulungan, pero hatagan nato respeto ang matag usa. O sa may ato mapaabot na yung tanan? Kung mayroon kita sama sa usa kakawatan na minanyo sa Ginoo, Jesus, kanoy iitawin ako kung maghari ka na. O sa umang pag-ibitan sa Ginoo kanimo, karoon dahil sulod ka na ako. Ubay ka sa paraiso.
nga doon na mga nakipagdumot sa imong isikatao, di ganit ka mudawa sa iyang kahuyangon, sa iyang limitasyon. Di ipadako na nga standing block o babag sa atong pagkasumusunod ni Kristo, isip siya atong hari, na siya gani wala mahukom, kita yung dali nagaita mahukom sa atong isikatao. Mga isoon, ako nagpari ko diri magtungod sa among kabahandianon, kapalumang ko asa kugikan, anak ako mamalingay sa Diyos. Usahay po, tungod kay pari na naapo ko'y pagka taas na kutaraba, mga bukinsa, pero anak na good kaya po bital paninggol, anak ko mamalingay, no? Pero bisan pa kung na ako'y pagkatawahanon, naningkamot po ko sa pagkakabii, na kung unsa may ako mga kakulangon, mga ipasaylo sa Ginoo, kung katagad ko niya dugang kaiso, kadasi, nga mahimo ako usa ka tinuod nga mapausanon nga alagad sa Diyos sa iyang katawan. O kinigyan ang kanunay na pag-ampo, nga mo kinigyan ang ampo usap ni Santo Padre Pio. Humility, humility, humility. Be humble because God will speak to the humble. Niining kapistahan sa solemnidad sa pagkahari ni Kristo. Ang iyang gugma, gugma nga usang kamainang tusun o mapinanggaon na kasing-kasing. Ang iyang korona dili bulawan, mga tuno, timaan na andam siya mo sa sakripisyo alang sa banal. O maudaw yun ni, the best definition of love is the cross. Ang nindot nga hulagway o definition sa gugma, maugayo ang cross. Kitang tanan na nagapano din sa kalibutan, musangkot gayon sa cross. Apan sa dili at kinimahitabo, mapag-adlaw sa ating kinabuhi, doon na utak-tay pag-check, asa na kitang napita nga nagapano din sa kalibutan. Tama na ba kita sa mga lulinghayaw, mga lipalipa din ni, lipalipa dito, o doon na kita'y tumawang na wala'y lain ang pagigugma sa atong isig katawan. Marisun ba ang pagsunod sa atong Ginoo sa Kristo at nagpasalig siya na siya makikubat ka nato o matinud-anong siya na muhatag sa iyong gresya na atong ikinahanglan matag-anaw. Mga isun, ang atong palagtapog din usaw-ta kini sa pagbago sa atong pagtuo o pagsalig na taliwala sa kalisod o sa kapugnaw sa atong pagtuo. Kasi sigurado ko, kita mga Katoliko, dali na kahit ang mabugnaw, labi na kung ang atong mga leaders na apoy mga problema na dili na itong masabot. Pero diha sa kabugnaw, muhiyo ta sa Ginoo. Jesus, kaluiin tao ni, hapit na may naunlod, tabangiin tao kami. Niyaman sa Monsignor Art, niyaman ko, niyaman ko. Magkinasigay kita sa usa-usa. Kaya wala yung laing matalahutay, matapalahutay sa atong panagos katilingban na kustuhanon, kundi matag-usa-usap ka na ito na magtinagdanay o magsinagdanay sa ngalan sa atong Jesucristo na hari sa mga hari o dili-giyod na ito kini ikapaylo sa bisan o usa. Hinaot nga niiling panawagan sa atong mga Santo Papa ng tuig 2020. Mas mabungat, mabuka pa kita sa atong kaugalingon na dili lang tangon limit sa atong pakidulasyon, pakidalubilo, pag-alagad niiling atong mga ginsakupan sa simbahan Romano Katoliko kundi andang puta mutanser, bugobya sa atong pagkakatoliko sama ni Pope Francis,
miadto siya sa Abu Dhabi sa dapit sa mga Muslim aron lang yun makiistorya sa ato maigsoon mga Muslim. Kung miadto siya sa mga Protestante, tinaan niya kitang tanan. Managlahi man ang ating panglantaw, pero managsama na ang ating gituhan na doon ay magbubuhay sa langit o sa lupa. Kung kipadayag, diri ka na ito, kung ka na walay langit ang atong Ginoong Jesu Kristo. Dalay mo ng Diyos, hantod sa kahanturan. Amen. Bueno, mga igsoon ko din ni Kristo, atong nadungog ang pamalandong ni Reverend Father Glenn Milo. Daghang kayong salamat, Reverend Father Glenn Milo, sa imong nindot ug matulun-anon kayong pamalandong. Nakaamgo kami ug nakapahinumdom kanamo sa atong pagsaulog karon sa Kristong Hari nga din aduna gayud ang batasan unta sa pagkahari nga kaning hari nga unsa na brad dili pagkampabsanon. Pagpabsanon pili kay hari nga maghari-hari. Kundili hari sa pagka maalagaron. Kay matud pa kung gusto daw nimo mahimo nga leader o hari, you must be the servant of all servants. Kanang mangalagad sa tanan. Oh, mangalagad ka sa tanan o mahimo kang sulugoon sa tanan nga mga sulugoon. Ana. Kay kung mahimo kang leader o hari, mo na ibot pasabot sa tong Ginoo. Gani may abot kun sa punto nga kaning gihalad niya ang iyang kaugalingon. Ato pa unta ipasabot ang humilias ni usa sa atong obispo sa Cebu, apan lisod naman kayo kay mubo na lang atong panahon, siguro sa sunod Domingo na lang natin pasabot, Brother George. Kay mas short na sa oras din na din ato ang oras. Mauaw na ta sa kang Sir John Santos yung nga diin gidawat rabata din niya unya gitagaan tag libre sa adlong Sabado apan sa adlong Domingo nagbayad ta kay luoy pud kayong istasyon kun di ta mohatag sa atong obligasyon o balay runon o counterpart sa maong balay runon. Daghang kay salamat tuod Brad ato sa putlon ang atong kwan. Daghang kay salamat sa paglantaw ni Attorney Jose Sapra the Fourth kay nagtan-aw siya nato. Kaganiha unya si ako pud uncle si Eugene Quartero Bandoy, engineer siya, architect engineer. Salamat kayo call sa imong pagtanaw. Unya sa tanan nga nagtanaw ang kang an-an o uban pa nga wa na to makwanto kuan kayo. Sige lang. Ang Ginoo naglantaw man o nahibaw man sa inyong una-una o kasing-kasing. Bueno, balik ta Brad kaning karon gisaulog nato ang Kristong Hari. Pagkahari ni Ginoong Jesucristo. Mga igsoon ko din ni Kristo, usahay musantop sa itong huna-huna ang usa ka hari gani anaa siya Brad sa trono, di ba? Anaa siya sa trono. Doon na siya'y kuruna. Doon na siya'y gingharian. Doon na siya'y mga sakop sa mga sundalo. Doon na siya'y mga daghang kayong sulugoon. Doon na siya'y gahum. Okay, sa kahari man. Doon na. Muna. Muna'y musantop usahay sa itong huna-huna. Kitang mga tao. Apan, mga igsoon ko din ni Kristo, lahi ang pagkahari sa atong Ginoo. Gisaysay sa Biblia, gisaysay sa balang kasulatan, ug mismo sa libro sa kasaysayan, nga ang pagkahari ni Ginoong Hesus, gitpatigbabaw niya ang gugma, Brad. Gugma. Gani, may abot lagi ang punto, mautong akong giingon, may abot ang punto nga, gihalad niya ayang kaugalingon alang sa iyang mga sakop. Lahi kay sa hari sa kalibutan, Brad. Kay ang hari sa kalibutan, dili na mohalad siyang kaugalingon. Mutudlo na sa mga sundalo niya, mutudlo na sa iyang mga sakop. Uy, kamuray pong pagkamatay dito, ay labot ko. Ano na, yung mga tao mo yung pasapaunahon. Oo. Una, aron mag nagigaway. Pero siya dili. O niya, mga eksong ko doon ni Kristo, ato pong hinumduman, nga, ang pagkahari sa atong Ginoo, wala siya magkuruna o kuruna nga mahalon nga sama ni atong mga hari sa libro nga atong natun-an, atong nag-eskwela pa ta. Eskwela, magkapunta ron. Kaning na, atong nakatunan ba nga, kaning dunay sila'y kuruna nga mahal kayo, Brad, nga nagkantidad o pila ka milyon. Mga gold. Mga gold. Dunay mga
ganing palamuti sa mga mahal kayo nga mga bato. Yung mga pirlas. O mga pirlas, mga diamond, daghan kayo. Gani, doon ay mga corona nga worth o tag $20 million pataas. Ito mga gisulob nila ni, ito mga king-king lagi sa una, wala mo itong mga chow king o mga, o oh, sa ito na mga king. Burger king, bitaw. Daghan kayo mga king na ito. So mga eksong ko rin na Kristo, lahi ang corona ni Ginoong Hesus. Sa atong nakatunan, sa atong nadunggan sa simbahan, pinagis Biblia, ang corona sa atong Ginoo, corona nga tunukon. Corona sa tunok. Corona sa tunok. Karong adlaw ipahinumduman kita. Nga ang pagkari sa atong Ginoo, ang iyang gikorona, tunok. Nga dapat kana nga corona ato ana. Kay wa man siya. Kana nga corona nga tunok, kita untay magkorona ni ana. Kita unta ang mabulit sa dugo sa atong naong tungod sa pagduot sa kahait sa tunok diya sa iyang ulo. Apan, iya kining gisagubang o iyang giangkon ang tanan nga unta hari man siya. Sa laktod nga pagkasulti kay mabuo ra oras kaning laging atong relo bra George Protestante siguro niya. Kasi sagudagan, no? Kasi oh, paspas kay tuyok. Natas-tas mo itong humili ni Kuan ni Reverend Father Glenn Melo. Sige lang, at kay nindot kayo yung humili. Unya, mga eksyon ko na Kristo, ang corona nga tunok ni Ginoong Hesus, giangkon lagi niya imbes nga kita maoy mag-corona ni ato. Tungod sa dako niyang gugma ka na to. Iyang gipakita nga kung kinsa ka tong mahimong labaw sa tanan, kinanglan mualagad sa tanan. Mualagad sa tanan, magpaubos. Di ba, Brad? Mm-hmm. Katong katapusan panihapon, katong gihugasan sa atong Ginoo ang tiil sa mga apostoles. Mga apostoles. Mm-hmm. Nga mingon ang mga ang mingon gani si Pedro to, Brad, mm-hmm, nga Ginoo ayaw ko kumaka na dili ko tiil lang ang hugasan. Oh, dili kay tiil ang. Apil akong ulo. Apil akong lawas. Lawas to, lawas. Mm-hmm. Katong nga panahon mga igsuon gipakita na Ginoong Hesus nga kinanglan moalagad kita. Moalagad kita. Ang maubitaw nga ambot lang kung kinsabay ito'y paambit ni Obispo nga sa Cebu lagi nga ang mga hari Presidente Hari Dennis Kalibutan kinsabay kahay matinud-anon gayon nga moalagad gayon o ang ilang katuyuan sa ilang ilang pagkapangulo sa ilang pagka-leader sa katilingban ang ilang prioridad maugayon ang pag-alagad sa katawhan. Kinsa kaha? Muna'y dako kayong pangutana nga munang nagpabilin nga wa pa matubag o doon na may tubag. Hanapunon pang tubag. Pero doon na po'y dinati kaniga, doon na po'y daghan ng mga botan po. O naning kamot po. So mga eksuang ko dyan ni Kristo, muna balikunta. Si Ginoong Hesus, nahimo siyang leader apan servant leader ba? Servant leader. Hinaut po dunta na ining panahon karon sa Domingo sa Christ the King. Bisan sa atong trabahoan, bisan sa atong pamilya, bisan sa atong jikiki, bisan sa atong kapilya, bisan sa asata na himutang o sa uma na to, sa atong mga classmate o sa atong kaoban sa trabaho, nga dili unta ta mahimong hari nga maghari-hari. Di ba, Brad? Oo. Kana lain man ang hari-hari. Maghari-hari kana lain na nang termino, Brad. Murag ikaw na ihawd sa tanan. Mm-hmm. Mo nay paminawon sa tanan. Mm-hmm. Nga mao gyud labaw sa tanan. Ma painumduman kita nga mahimo unta tang labaw sa tanan nga mag-alagad. Mm-hmm. Labaw sa tanan nga manggihatagon. Labaw sa tanan nga maluluyon. Labaw sa tanan nga masinabuton. Labaw sa tanan nga matinabangon. Kana unta mo imong labaw. Unya mga igsoon ko ni Kristo. Hinaut unta nga ang Ginoo gayud moy maghari kanato dili kay ang kaaway ni Ginoong Hesukristo nga moy maghari kanato. Kay duha ra man. Duha ra may pilian nato, Brad. Nga hari. Pareho nato.
Doon ay pilian na ito parion. Pero ang hari yun, sige nung Kristo yun, may hari sa tanong hari. Pero papilion, tag, kinsa may atong parion? Kinsa may mong hari? Kinsa may mong hari? Si Kristo ba? O yung kalaban? O ang kalaban ni ginong si Kristo. O, di lang na ito nganlan kay, doon ay ginganlan may ni Father Blin, ganyan niya, doon naman ito yung mga ginganlan ni Father Blin. Aba, sige, kihata sa kalaban ni Kristo. Bitaw. Mga iksong ko na ni Kristo, si parang Abra George atong paminaw kay silutan nato ni Pod. Eh barbong ato lagi ang himduman nga ang paghari kung nagasunod kang Kristo ato palagi kinahanglan mo alagad sa tanan o ginahanglan ang mga pagka mapaubsanon sa kahari magbuot sabot kung sa ato pagpangalagad si Lord buong ato pa niya muda sa atong simbahan at sa mga kapilya kung tininood ka ng atong pag-alagad tinood ang atong pag ato pa pagtabang diya sa atong katilingban ana siguro ka na ito pagka mapaubsanon. Correct. Oh, dili kita kung ano to yung magkari-hari. Pwede nga. Magkari-hari oh. Kay kung dili ka mapabsanon, dili na na tinuod nga. Dili na yung dili na mawala ang pagkamapabsanon. Dili na tinuod magpangalagad. Kay doon na kay siguro ato lagi bali mo. Doon na kay personal ng interest. Personal na. Okay, wa man di gusto man yung ikaw may matuman. Di ba? So siguro kung ikaw mangalagad, di sa to katilim ba pa kinahanglan na pagpamaubsanon. O kinahanglan ang atong pagabaton para sa tanan dili kung para sa pipila lamang kana sir ba mo salamat bro George mo salamat kayo sa imong nindot kayo nga pambit nga matulon anon pud nga pambit bueno mga eksoon ko dani Kristo si Reverend Father Glenn Milo, Reverend Father Glenn Milo ang iyang humilya nato ang iyang pamalandong para nato nindot kayo nakaamgo ta brad katong giingon gani niya brad nga kaning mag-unsa man ang imong pagka kundi ka ma, kana bang ang iyang nura sa punto nga kinanglan mabuak ang atong kaugalingon kinanglan mabahin-bahin atong kaugalingon para sa uban oh sa ato pa dili ta may mong selfish kinanglan ipaambit sa uban ipaambit gyud na gid ang iya gyud ang pagpaambit alang sa uban mapoy ingon pud ni obispo nga kun ang atong pagkakatoliko ang atong pagka-Dios noon ang atong pagkakristohanon diha lang kutob sa simbahan ug dili nato mapaambit ngadto sa atong isigkatao kulang ug dili nato mapuy-an sa matag adlaw atong pagkinabuhi dili konkreto dili kana konkreto unya brad last pa gyud brad do na siya gi-mention akong nakuanan pud kang katong taga Subo taga Cebu lagi mingon siya kung maghari daw si Kristo sa pamilya kung si Kristo mao ay atong himuon nga hari. Sa atong panimalay mahalayo kita brad sa kagubot sa panimalay. Kay si ang Ginoo man may hari. Apan kung ang hari gani usahay mapildi naman ang mga ginikanan kay ang hari ang anak na. Namo na ni Jesus brad mo. Usahay pud ang hari pud ang asawa. Usahay pud ang hari ang bana na dili na lang balor. Pero kung ang Ginoo may hari subject kita sa Ginoo tanan. Kato pa, naguno na tanga doon na pa'y mas labaw. Nainomdom ko, brad, nga doon ako na'y usa ka hari. Murag, di ba to si Alexander the Great? Basta nga. Kakaning, kwan nga tao? Inila. O inila, Alexander the Great. Inila nga tao. Nga. Sa dihang nakasugat niya ang pari, miduko siya o kaning mitahod lagi. Niya mingon siya nga bisan tuod og inila ko og dako na ko sa kalibutan ng katilingban. Apan do na pay labaw nga mao ang Ginoo og ni aman ang representative sa Ginoo. Kaya ang hari sa tanan mga hari og sa tanan dungganon sa kalibutan og ila ay makalabaw ang Ginoo. Kunya kay ang pare representative man sa Ginoo ya pong gitahod. Mao na mga igsoon ko na Kristo kung nagunahuna ra bata atong dumduman tuod. Kung nagunahuna ta nga labaw ta sa atong purok hinumdaman nato nga doon na pa'y mas labaw sa atong purok nga mao ang barangay. Kung nagunao na ta nga haud ta sa barangay, hinumdaman nato nga doon na pa'y mas haud nga mao ang munisipyo. Mayor. Oo. Kung nagunao na ta nga haud na ta kay sa tibuok munisipyo, wa ta kahibaw nga doon na pa'y mas haud dito sa probinsya, sa tibuok probinsya. Hangtod mo sangko ang atong istorya, muingon tang haud sa nasod, apan wa ta kahibaw, wa ta masayod, nga doon na pa'y mas haud nga mga nasod mao na gitawag first world countries di ba brad basing nagtuot nga haud nako kay haud mi haud ko sa akong nasod pero do na pay mas haud sa tanang mga nasod
Oh, manay mga first world countries. Kato mga dato kayo nga mga nasod. Apan luyo ni ana kana tanan nga mga haud nga mga nasod kana bang mga dagko nga mga nasod nga mao'y nagkontrolar sa tanan. Do na pay mas labaw gayud nga mao ang Ginoo. Musangko kita nga Ginoo brad. Musangko kita sa Ginoo. Kaya mga eksoon ko diyan ni Kristo. Ang atong gahom limited. Ang atong kaning kadungog limited o ang atong kusog limited. Ang atong kahibaw limited. Dunay unlimited ang Ginoo lamang. Ang tanan dunay gigikanan mo to pa. Tanan dunay gigikanan. Correct, correct. Bino, wa naman tayo maikog naman taan eh. Wa na kita oras. Salamat sa inyong pagpaminaw. Salamat sa nagsubaybay. Kay wa na tama uaw na taan sa atong oras. Salamat kayo sa usbo na to. Pasalamat ng Reverend Father Glenn Milo. O salamat sa Monsignor Art Langit. Kauban ng sila brad. Sa kwan. Hinautunta po sa sunod nga Domingo po. Magandam ta sa ilang mga humili. At ipasupot ng humili. So ang humili karon ni itong atong gi ipasupot unta di naman wa na igo oras sa sunod na lang siguro Domingo po. Boy na mga eksuon magampo kita, magpasalamat kita ngadto sa atong langitong Amahan. Mangayo kita sa iyang panabang o panalangin o atong hangyoon ang hari sa tanang mga hari nga unta magagiya sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. So yatag ko kamo kang Brad George Grant. Sa ngalan sa Amahan sana sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Amahan ang langit nun, sahid kami kung wala ikaw, wala mong mahimo. Busa uban ni kami sa kanunay Lord. Tabay kami sa baka mapaubsanon kanunay diha sa kasatag-satag sa nang pagpagabuhi. Sayad kami Lord na kung ikaw ana sa among kiliran. Wala gud kami igo nga mga ato pa sa among kagalingon nga mga kusog kun dili ikaw gayud ang mahari unta sa tagsatag sa kanamo Lord. Uban ni kami sa kanunay Lord sa makausa pa diha sa baka mapaubsanon nga kasing-kasing aron magalagad kami diha sa imong katawhan, diha sa imong sigkatao, diha sa imong silingan. Bisa tanan nga nasa among palibot. Uban ni kami tanan sa kanunay, ini tanan ang pag-aibig ng Kristo ang Ginoo. Amen. Masamahan sana at Espiritu Santo. Amen. Jesus.